Ini ba kana kini. Pisko gini siya. Nya bato na sa tong. Matay ron panahon na. Nagka-high-tech ang panahon. Sabay ta sa uso ba? Lantag wala ko yamoy nahitabo, way hikay pero naadi ay, ha? Abgiro na uban, magpa-deliver. Kamo ni kamao day. Ako, kamao ko koy. Karon, kini akong orderon be. Yo. Sabi ka pa, sige nga tuplok ka na cellphone mo. Huwag kay, lalo din, nagkalag na rin. Ang uban matindi para mga special kay, ibang palit na pa, ihaw ka nagbaboy, sige ta katilon ka baboy na ito. Sige nga cellphone ha. So, huwag kay halad sa mga patay. Ibig kalgo na noon ka sa mga patay. Hello ba eh? Nag-order na gani ko diri, online ako gi-order, parcel to pagi. Samtaw ka. Kumawal kayo online dahil. Pasyon, kumawal na lang. Pamilataan na style ha. Yung generation style ha. Na ulan-ulan. Ano na eh, hindi pwede mag-order tag online karne di eh. Daghan kang puso, tanawa na ako mga karne na pulos. Oo, karne man na oh. Siyempre, ang atong mga silingan nagtuos lang dita kamaoan ng mga binagkong sa style. Pa-deliver sa to para sila daghang i-parcel mabot eh. Ano nang halublock i-deliver sa online nya kita niyo karne dito pa-deliver. Karon, kayo karne tanawa. Sinto 20 ra kilo, sama ka. Nagtuong ko nga batanon pila na ko mga sapatos o order. Kumawal na mga tiguang eh. Naman tayo download nga app sa Shopee. Shopee o Grab. Sama ka ay ato ni order na naka-order ako. Karon dito abot ato ikaw ba? Ikaw ay ko kasi gigabot na panos mo na yung order mo. Sama niya ay katako ka. Kita ka na ilang karne dire presko ka na ilang karne oh. Presko na tanaw nagsumakan ka duwa. Atangin yung sunahan kay nanay mong tanak kasi pangalan sa alimukoy na ay parcel. Tuluin din nila yun. Dali. Ay, buwa tangan ang maabot na parcel pa babay. Tinuog dito. Kinsa mo lang ito? Sino na? Ako buwag maoy. Parcel, abot na parcel. Asap, nay. Ah, Asa na, nay. parcel ni. Parcel, kikita ng parcel. Kang alimokoy. Kailangan alimokoy. Okay, nay. Ilang ako malang amhan. Oh, mo na yung mga mandi ay. Oh, di ay ang order. Ako ni ko ay. Ay, taba. Wa pa man bayre. Bayre sa dan, wa di kurta dan, wa di kurta. Wala, Mapriso ka. Oo, paluman na naman. Ulan na naman. Dito pwede na pasaon. Ano lang ko dito? Ako lang ito dito. Dili na pwede, ubay bayad. One box ra bagay na yang girdir. O nya, di ko mabayaran ni. Sa magtapalo ko ning usa ka box nga karne yang girdir order. Wa pa bayre, no usa gyud ka box oh. Aw, sundal ako dito. Oh. Papangunanay. Oh, sige. Kita na pwede og di na mabayaran ni usa ka box nga karne gi order para pang kalag-kalag niya. O nya, di mabayaran. Uy, sabi ko itapal. Kamahal kay karne ron. Ako ton. Turo sa mga pangayon ko bayan. Pa! Pwede mo labot na! Hindi! Nag-agree kasi ka lang ganun. Dali! Pa! Dala pa mong... Ana? Abot na labot! Ayun! Ang bakso mo yung binag-binag-buhin mo! Hey, boss. Ayaw. Buntag dia, alam mo koy. Oh, mo na ni. Oh. Amo na ni mong gi-order. Ina ta ka kamao na ko mo para sa. Nya, pila ko gana na boss. Diya sa kuan 2005. Usa ka box nga imong gi-order nga karne. Ay, ilan ta bitaw ka. Pagtuon nimo, wala tay ma. Handa sa kalag-kalag, buguto ko. Og mga adlaw kay kalag-kalag mao mga adlaw. Magluto ko tang sayo. Pinalamig na luto. Ha? One box ang ako ang gi. Order dala boss ay boss. Oh. 2.5 na. 2005. Hindi puno ni muning 100. Salamat guys. Salamat kay Lido guys ha. Imong gi. Nagol mo kana kung anak boss kay wa kuno koy. Kanang mahanda kuno sa kalkalag niya. Kasi kibaw nga. Order na ko sa Shopee. Uso na ba kayo ron? Yung sa mga boss. Ya anto na des merkado na yun ha. Wala problema ito ha. Okay. Box pa niya dali pala. Kapta na din. Dako dili na. Gana ko. Ano man? Ano gana man ni boss?
awan ako sayod ana og. Kaya ang order mo, usa ka box man gyud. Among gi-order eh. Nga. Mao na siya may gihatag usa ka box nga karne deliver sila nga limokoy. Gagawa na. Ang ugwam di mo ka na. Picturean mo ng karne, isin mo nila dito. Para makita nila. Kaya mo na ako mo ko. Basta hindi mo nagsisarong dito. Salamat kayo sa imong Basta 2005. gisisarong dito dito. Salamat kayo imong 2005. La 100 niya kuan. Nya adto na ko. Salamat kayo. Isa po sa isa pati man gaana ni boss. Oo. Box ang order box. One box man. One box, Sayod box, lagi yung ana usulan kay eh. ang imong order karne. Ano ko diri no? Usa ka box nga karne deliver sa limo koy. Ako trabaho man ni ako ah. Bakit sige hatag tulong yung pa Wa na ana karne oy. Imo lang koy karne. Sige, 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 ko sige. na magupit sa tablihan ni. Salamat kayo, salamat kayo. Okay. Buang man na. Sige mo nagsisarong daan. Ha? Sige mo nagsisarong. Kaya bigyan nila dahil nga karni ang order niya. Chicharon ay i-deliver. Kapalo ka kahit ikaw. Dito ganahan ko sa mga bugat. Naman. Luwang man eh. Usa man ni di ay. Sulit kasi gamay. Oh. Kuntun bunch ba na? Muna binaran mo muna 5. Isa eh. Tayo na niyo ba? Tayo na. Patay. Dua kaiwara. Ito. Karne pero dua na kaiwa. Ako na wala mo tik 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 na ba ka ng generation ko ka?